na to, oy. De! Asa mo dito? Wow. Ay, tuara, oh. Limpyo-limpyo motor. Antay ka lang. Grabe na dyan ako kapag ka-multitasking dad ba kay naglimpyo pa kong motor, nagbantay pa kong bata. Sana all. Grabe. De! Bakit na ka dire? Ganina ko nangita ni mo. Wala na naman ko dire. Grabe naman yun. Sana all. Ikaw ha, chismoso kang dako. Ay, sapa-sapa dira kang maminaw ta nag-away na po si paring Raven sug yang asawa. Oh. Lara ka dire ano, pero ganina ra ko si panawag nimo. Bungol kay ka. Sa man ay lagi awayan. Pasensya na gud kayo mi kay naglimpyo kog motor at the same time nagbantay pa jud kog bata kinsa may malipat jud ko ana. Mo galing maminaw sa tanong. Una-una ba nga, bago ka maglimpyo-limpyo sa imong motor, pag good morning Ah, sa asawa, oy. Ang motor. Pasensya na gud kayo mi nya. Pasayloan lang ko kay karon naman pugod na kay gayon gud og limpyo og motor gud. Pasensya na jud kayo. Sa mapunas pa rin rin. Uy, karan pampud ka na naglimpyo sa iyang motor. Jod, tinuod yun siguro ng ginaingon nila ba? Na basta magkadugay na sa relasyon, magkawanay gana. Pati po na ako mamahay si paring Ray. Uy, kayo sahay po kami mga lalaki. Kung ting tapol na mo na. Kung ting trabaho, laraso na mong trabaho na. Saan ka? Matunggang ito sa mga silingan nato. Di tabalong at chismosa kaya ito mga silingan. Gamay lang nga report. Ilan ang padakon nga issue. Laban kita ka. Wala may ingon. Dili man ingon sa walay gana o magkadugay. Ang importante din na ba nga magkasinabot. Tama rin may importante kada adlaw. Tuara, mao di dyan na hinungdan kung mag-away na silang duha. Pero sa kong nabatikdan, pila ka bulan, karon pa yun na si paring Ray naginlo-hinlo na yung motor. Ikaw, no? Lala, murag may padulong. May padulong. Saan mapadulong? Boss, kailan kang paring Ray, boss? Boss, ako si Ray, boss. Ngano day? Boss, barguhono na ba ka ng motora, boss? Barguhono. Barguhonon! Oh no! Uy, wala din mo ginabayad ang akong ginahatag sa mga kada bulan. Pasensya namin, natinta lang sa scatter. Tong times 8, times 10. Tong, nga na ba? Sayang kayo eh, hapit na ba ya? Kansinan ka! Pili na kung baan na kung siya may tabo. Pasin, pwede rin siguro, luna na to. Uy, bahala ka! Di na kumulon. Ay, lagi palabig scatter, boss. Sige lang, mukasiin lang ko niya, mudaw ko scatter. Ilan mo naman cash in, boss? Nako, Gcash dre. Pilde, mangganita, magpakasiin pa ko. Ay, boss, embargohan na ako ni boss, ha? Boss, pasin, pwede sunod adlaw na, boss. Ay, dili, pwede, boss. Tulo, nakabulan mong batal. Ay, lang sagutin, bro, kaisa lang ba? Kaisa lang yung kabulan, mubayad lagi ko. Ay, sa Burgi. Ay, dili, lagi, boss. Kuha na ako, boss. Boss? Dili, lagi, boss. Boss, kadali Ay, lang, lagi, boss. Wala kay kabayan, kadali boss. lang, boss. Kuhaan Sige ko lang, na ni boss. boss. Sige na, boss. Wa na, embargo ng motor, tagam. Tara, tiwas na dito ata balita. Boss, bisan isa na kabulan. Ay, isa na kabulan, kasi madaw ka, scatter ba? Makabayad ko! Ay, ta.